Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 8 bersikulo 5 ngadto sa 17. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda, dili makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, muadto ako ug ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag, ayaw lang pag-adto sir. Kay dili ako angay nga mo padayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawong mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya ug kun tawgon nako ang usa, muduol siya ug kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel wala pa ako'y nakitang tao nga dunay pagtuo nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinon ngadto sa kangitngitan, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, pauli sa inyo ug mahitabo ang imong gituuhan. Ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.